sinasamahan hanggang wakas. Kahit pa mag-iba ng panahon, kahit tumating ang maraming araw. Boy, ikaw mo na, boy. Oo, ako rin, naman. Di ba, boy, anak laki? Nay, Dahil mo ito i-announce na ito, na ako ni boxing. pila per niya na. 50K. Sige pag-survey. Lagi, boy. Nya, amay mo anak, papiluto ni mo. Oo, ako to doon, napangad to na duwa. Ako sa tuwa na kong anak eh. Ay, boy, ito, boy. Ani, 50K na ni, 50K. Asa mo to ko, anak? Naram doon na duwa. Dong, yun dyan. Asa ka naman? Pagkawan pa! Dong, din eh. Oh, yan. Ito panawag eh. Nagbuwag eh. Panawag. Pagkawan pa! Unsa mga kadto? Malibang kalayo ana. Parang may magkakita. Ilad ba nang imo eh? Amo na ba matubay? Biasa ka aron bay. Bukloy! Kung sa makadya. Doon ka ba din eh? Ako tulan ni mo. Saman pa. Ay, doon. Ano naman? Wala, nag-boxing-boxing. Oo. Parang dayon. Parang dayon. Sige bay, ara lang mo bay. Kaya Oh, bay. sa admit ko. Dali Ano pa. lang. Sabay ka mo. Dito to. Bulay yung bukit na. Tapos kikaya ko. Kapot pa. Hindi to. Ito kalimti itong wag tuon mo. Oo. Nakatimit to doon sa unang misgi pa. Ay, kalimti na ito. Gawa na ito. Price ka rin itong boxing. Ay, sige. Dali na. Yan na. Kabuhan na naman sila na. Buwan na na. Basta man anak. Uman pa. Ganong kita buwan naman mo tutoy. Woman pa. Kaisog na ako. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Ay, sugda na to. Nasa rin sinila to. Tagluan natin ang sa'yo pag isog na lalaki, ha? Sure. Ano? Ikaw ko no? Hindi na maulagi. Ano na o? Ano, kusgo na rin mo. Makapagduan eh. Gusto na rin mo. Lagi ang anak kumo. Kamu kumo. Ano pa? Kumo, anak kumo. Okay, alay, sugda na. Anak kasi. Anak, okay na lang na. Suga na ito itong boxing. Buwang sa nina. Hubuan lang, hubuan. Kita yung pang lawas. ay nabuksan mo na Kita tali. Butang na sa nina. Butang. naman pa Ay, tabuhan niya mo ito. Ito, hindi man yung sige. Practice kayo boxing. vaccine Sulang sa ano ay, kinikalimti kayo. Kanto sa sana. Kanto kayo ni. Sige po. anak pa saan di ay Pinalaki ba? Di makabayo. imo mo kong gituan na ni bi Anan? Ikaw. anak Gata niyo mo eh. kabitaw ng tudlo na ako Pagalimat. saan man Kaya simple lang. anak Okay na na eh. Tarungan na ito kalimti ha. bay di mo busy Busy man nga naman. mag-inom ang tata Sige, mag-inom tao. Wala na problema. Padayon na ng pods din ako. Ako sa amin, mag-inom kami. itaran duha bay Mo ko si Abay nga to. Nagpagod sa ito sa buksing. ang lapit ito na to na Lako lang, sakit kayo. Bay! ay Iman. Ito na. Inom ta? Oh. Ay sige. Padayon na ka pa? pagpapisa. sige pa Padayon na. Ito na, Tisa. Ano na tayo kayo magtago man yan, ba? Butang din ba? Sige. Distribute. okay Ano tayo?
gawa sa kinapitay. Bumay diri na, way disturbo ba? Disturbo ang anak. Ya, asa naman to yung nununan nga nawa man gani. Lagi. Yung anak kay Asa man? Bagita pa akong anak. Asa man mo anak? Usa tawgon? Tawga. Barsilito. Ang saman pa! Nak, dol ra ba sa dire? Saman pa. Isan sa nim kuyog. Ako na si Roger Noy. Ang anday ko Noy. Nak, palit ko tulong ako lapo dito. Wala po kwarta. Pa, mangutang na sa dito tindahan. Ano, wala na sa pagpapa no? Gani mo. Pa. Nganong impi mini usa? Wala na may kulapo, duha raman. Kasi kanina. Kanina na eh. Nainom gyapon ni. Bugaw lang. Tiyo, asa to? Ano, tiyo? Doon na to, napagos na buksingan to. Ah, salamat tiyo ha. To, pati mo to. Ikaw dong, ikaw labot diri. Isa ko eh, gilantan ko. Ah, sige, ikaw aton mo to. Naku, ay kapoy. Madto kumiga. 997, 998, 900. Kumiga. Asa man, uy? Kalimutan lang ko. Pila na to akong buwan. Ano nagpraktis na maka? Yun mas papa. Ano lang pagpraktis? Ano man? Atong praktis ng miski. Ha? Yun mas papa eh nga. Boxing ko no kay dako premyo. Ay gilang uy, bati man boxing. Mabunog ta. Ay! Naman, nagong mo gahapon na daw din mas gig. Congratulations kay 100K. Ha? Ki? Gitaluson pa pa boxing na. Lagi 50K. Ay, tuwa na na. Nagtong miski 100K. Ha? 100K. Practice na na. Na-practice to eh kay 100K. Ay, manalo lang ta. Ano, manago to. Ma-practice ta. Anong ikid-ikid ba no? Love, sumo kali mo, love eh. Ilabi mo, isa ko. Ang sa to eh. Sunda ko mo sa... Sunat akong ito niya. Very good! Anak ko, kita! 2,000 years later. Ate, wala shoot. Inyo ba na shoot? Nagisisud. O, ba't nga ano sa pasikate ka sa na? Ano? Pagay. Ako na. Ikaw na. Ako anak. Nidagpog ang baka. Nidagan siya. Oh, na ito. Huwag mo na yung Wala tayo nidagan ng baka. Bukan na. Yung di po yung simento. Yung kamot niliki. Gahit ka mo. Ah, balin noon. Gahit ka mo niya. Bunyak. Ato ka mga ninyo anak. Nakadaog na rabitas kuntis. Premium 50K. Kada ko masad. Di mo mato. Awa, onya. Na. Mata. Go. Ah, ito mo. Hoy! Saan ang gibot yan? Ay, si Papa. Kala ka naman yung gibot. Asa ako baksing-baksing ako tuloy. Katong baksin 50 kitong dito. Hindi ako mas enda kang giguan. Miss Kay, kay 100K ang consolation. Ay, 100K. Aba, magkakangat mo na ta. Na! Ato na ta. Wa man pa. Kaisog na ako. Nga magtubon-tabon ko sa kong tutoy. Wa man pa. Naisog na ako. Kulungo. Ay, Barsilito! Pagpalit tag ali ra sa diri. Dol di dol. Pagpalit tag inunan.
Ito. Ay, sa ito eh. Kisa mo sa nimo kakuyog. Si Roger, malap. Kakatawanan si Kikert. Ano naman pa? Ay, tingog, Jill. Buang sige mo. Dugay mga tigaw. Kisa mo sa nimo kakuyog. Ako dahil si Roger. Kuyog. Ako dahil si Roger, Noy. Ayaw magkatawa lagi. Kanina na eh. Nainom gyapon niya. Hugaw lang. Tiyo, asa tong inyong anak tiyo? 597, 598, 500. Ilang uy, bati man boxing. Mabunog ta. Ano din Miss Gidi ay? Wala ara. Walang ganun yung pila. Unsa man? Nakadungo ko gahapon. Miski. Inday Joy. Joy. Ay, sa... Inday. Labaran. Inday Junjun. Inday Bakloy. Ayun. Ako si Buita. Hindi na po. Na, pag nag-play, katawa na daan. Tawa mo ron bukas sa mga. Pitali mo, Dre. Paghilom ka mo, Dre. Gaya ako, ano? Itong ingat. Yung anyak. Yung anyak. Tata, mana inyo. Cuman. Ang butilyag, yapak sa o, nabuwag ang butilyag. Ano nyo, kamong-among akong anak? Bayo to. Maganda ba sa ay, ito ka, pila-pila nyo akong anak. Bayo to. Gikan to, nagpa. Yabot dito na. Ay, si Papa. Ano ba yun? Manas Papa. Sige, manatay. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab.